Salamat kay Dumambi. Ay mahang regalo. Tanaw sa likod ang wire niya. Wow, nabali na nataan. Lah. Hindi makagubas rin kung gusto ko ni mo. Ano na idala? Di na udus lakon siya. Uto naman. Automatic ra maguna siya mo defrost. Ano man dayo no? Sen kinaraan mo guna yung kinaraan mo rin na itoon pa. Ano, wa ka kita na nga digital. Sa kuan day. Oh. First frame. Usa ingon day sa Oh, exam. kana oh. Nakakita ka ni? Karon ninyo iko ibalay ugba pa naghapon isaksak. Kung matarog lagi siya, magulat pa kung 24 oras before ni mo isaksak. Hello guys, madung adlaw na tanan guys. Ako na pud ni si Ruby Provinciana. So ako dari sa Imlolier kay nagpadala lagi si Mambi para li kuno ipa tao dag among breaker para magamit na kuno namo ang rip. Salamat kadto Mambi sa imong paglab na mo. Grabe jud imong pag suporta na mo. Mambi, salamat ka. Lain-lain nga. Oh. Lain na siya ang program 60, 50, 40. Ang sa dingi yang gisugo pa katong Amon dayo. asa man na? Katong single ba? Single. Kini na lang inanay, kini po na. Pwede ba na basig Pwede na siya. pwede na sar siya raman usa? Nindot na siya usa. Oh, siya raman jud usa ilai. Kanang ayuhon pud nga kuan kanang ligon nga. Pila yung ganani boss? Asa ba na? Kana mas bandit ni nila sa mga focus. Bandin na. Nam, libran pag-uning nam, pag-uning nam. Kang di ma kuanan bang nimo Sa focus. tulo og ulan ba nga. Nana ni screw. Wow, ina siya. Nana ni screw. So na dali ma'am kanang na mo mga heater dari oh. Tungkol pa sini boss, pila mi sa tao. So nahugtan sila og kuan kanang baga nga kuan. Mangita lami mi sa lain kinahugdan og kanang baga nga wire. Inagbalik na naman. So balik ra kuno ma'am kay wa man diha katong swito dani sa wire. So balik ra mi ugma. Kay nga ni man nga ikunik na. Ja wala balik ra na mo ugma. Yo. Nani lumag diri ba? Kasi lungag. Kay na mo saksakan nga tulo. Kung duha okay ra para dire. Na may ubang saksakan nga tulo ana. Ang katong sa rep duha ra to. Mo gani atong sulduhon ra nga tulo na lang. Or kani orong nay Ayo. Bawal gani nang kapitan og lain. wala lang. Katuban dito pwede mo. Lahi lagi pudri. Kana lahi pud na. Focus man pareha man eh. Ibu na ni box. Ah, sige. Ano sa to mo duty tong naman tiles diri palitag tiles oh. Ano sa to mo duty tong kuan sa wire? Natog ma. Bigo kini ba ang kuan bigo? Kini ba iyang box? Mo ni siya? Asa? Oh, mo na bigo. Ano? Kay wala dari ang kuan kanang Ayun ba man buko? kanang nami dari lagi kay nang malit mi og kanang para sa breaker og kanang wire. Diya kay ag wire dadto wa man diha ag kanang naka-assign ba. Balik ra mi ugma. Uy, nawala ko sa kakuan ani. Na Mambi, na palit na namo na agresibo. Kaso lang wala mo mapalit ag wire kay
kuan wa dito ag katong naka assign sa wire jawa sa kay bawog unsay size dito mga wire. Diya manigahong nabayra na 658 tanan kani. Diya amo ra magbalikan og maag wire nagmanpog duty ni Papa Idi kay kuan kanang napunan pud mi karon kay si Papa Idi ija mang kuan ron kanang hipos sa mga life jacket. To silang dos ni ko lang hipos sa life jacket. Diya salamat ka Mambi kay amo na jud ni mapataod diya. Amo patong murag Domingo pa jud ni sa mapataod kay ang mutaodan ni duty man Lunes to hangtod Sabado, sa Domingo pa man sa pwede makataod siguro mga Domingo sa hapon is na mataod Mambi. So, salamat ka Jo. Diya guys, adlaw Sabado dayro ning angat ko dari sa ibabaw do ra man po ni sa muha guys. So nang muhali ko diri mga patay nga kahoy. So di po ko mamutulog pat kahoy guys kay basig ma priso ta. Diyan isang voice over guys kay nay nagpatugtog dari do nga silingan diya. Kita mo ko og kanding. So ako ni gihawiran ning kanding guys kay mura po kong naigurantis kanding pero bugatan ka jung kandingan guys diya arang ka cute sa tanan diya guys na ganahan jud ko magbuhig kanding na diya guys. Sang glasan glas lagi po guys kay aral lagi kainit. So manguha po ko dari kahoy guys hapit-hapit po ko dari pa silpi-silpi dari kanding. So na pa jud mga heket-heket sa liig bati mailhan siguro nas tag-ija dari. Pero tag-ija dari guys kay ilay ra hinuon ko. Shout out na ko diha ni Miat sa tag-iyada ning kanding. Diyan naluoy man ko kay murag kakanon di sa nag-abot-abot man gud ni mga tanom unja di man sa makaabot so magkuha sa ko dari og galatiris guys kay hapon des jagi kuan kanang pakanon kay murag bud sa kanang kaaning deun lagi na sa guys na pero di man siguro ni manghilabot ning kandingan na naghuwat na sila guys na kakanon na jud taon ng kanding na wala sa makahuwat guys sa jagi kaon ag alatiris. So man yung mga kanon sa kanding guys malagi na mga tanom ra giro nga matay na kay sobra sa kainit. Napiyang ka-cute nga mga anak duha ka buok guys sarang ka-cute. So manguha sa tadarig kay nalingaw lagi pug ko nga gatanaw sa kanding. Nalingaw pug ko magpakaon og kanding so ganahan pug ko magbuhig kanding guys. Lagi na lisod lang lagi pud bang buhig kanding ro nga tig-init kay way mga makuha nga mga pagkaon. Kaon po na siyang duha ka gamay nga kanding. Wala kong bati jud mi kay luoy ka jud taon abot-abot mo di mo makaabot. Kito ka jud yung mga anak. So makalipay guys magtan-aw ka ng mga kanding bitaw nga ngani nga. Kasi nagwag na kay mga buhi. Diya mahal ka ba diya ka ang kanding ron kay murag ang kuan gali guys kanang ngani nga gagmay pa tag 2,000 kapin. A few moments later. Diya guys ning balik na pud mi dari sa magipalitan gahapon lagi og kuan mga saksakan tong among hangarip. Diya salamat jud ka Mambi, salamat ka Mambi kay grabe jud mo pag-support namo. Diya guys taas-taas din ijang idupad-dupad ron kay 30 metros din yung mga kuan guys gipalit kay malagi na atos pikas pa namo ikabit sa ugangan. Yung kaghapon 75. 78. Ah, 78. So kay gahapon wala mo napalit kay kuan. Pwede ba ito akong nanalis? Bali la ugma sa iyo sir, kailangan ko rin ugma. Di over 1,000 ora man isint dito. Ay mo pala sa i-vlog. Diyan guys na ako let's buy guys diyan iabot na dining gi-order ni Nicole nga spicy nga tamarindo ang kanyang tamis food. Diyan salamat ka dun ni Sis Jackie ug ni Ma'am Bisminda. Salamat sa inyohang kamaaluluyon ug maadjong tawo. Nga ni share mo mga blessing. Salamat ka dun ginura mo ba sa inyong kamaadjong Ma'am Bisminda ug Sis Jackie sa inyong pagtabang sa akong pamilya. Diya, dali ra mo pud ni lutuon guys ning tamarindo kaso lang wala gitay mapalit nga sampalok. Teka do ni Ma'am B ug ni Sis Jackie nay balik-balik og order dan ni atahang negosyo, gagmayng negosyo. Pero puhon mo dako ra ni.
Salamat kayo sa mga blessing nga inyong gi-share sa akong pamilya. Labi na ni Mambi, salamat kayo Mambi. Kanang kuan day guys, ganang nagpadaan na po si Mambi para kunik na lagi na mo among rep. Salamat kayo Mambi sa ilang share nga blessing karong adlaw. Salamat kayo. So na ako dali ay dahang sagsayaw na na Mambi dahang sagsayaw. Na daris gilid sa muhang kuyan. Diyan man nakikita na kaning mga green. Masag ipatamunan na nariduro sa muhang kapilya. Jaga po nagsimba na mi diri. Wala, daghanas manok. Na may simba na rin na maghapon. Hapon nakasimba na mi. Hindi na mambigi kabit na sa langka manggikan. Kaya na naman ito ikikabit diya si Baliridaan. Kano sa? Puro bag ko managod. Ha? Sunog ang piyesa na usa, yang gipalit ko duha. Ilisan niya usa na amrag. Reserve lang nung sa ana. Oh, reserve. Oh. Bag ora. Si Munsing bitaw ni kabit ana. Ikaw ba to sayang? Oh. Ito yung mucho na iyo. Pasig. Ni kay nagubuon ra ba ning atop? Salamat kay Dumambi. Ay mohang regalo. Tanaw sa likod ang wire niya. Wow, nabali na nataan. Naman halapit. Kining rin pagkatubang dito. Nasa right side seng. Asa magatubang Ang rip katubang diri o nasa right side siya. dito? Kay di man pwede di ipatali ko dito. Hindi makagubas sa dito ng gusto ko ni mo. Ano mo na idala? Di na udus lakon siya. Uto naman. Automatic ra maguna siya mo dipros. Ano man dayo no? Sel kinaraan mo guna yung kinaraan mo rin na ito on pa. Kuno wa ka kakita na nga digital. Sa kuan day. Oh. Frost free. Usa ingon day sa Oh, Bigsan. kana oh. Nakakita ka ni? Karon ninyo iko ibalay ugbo pa naghapon Kung isaksak. kung matarog lagi siya, magulat pa kung 24 oras before ni mo isaksak. Deliver ko kuan guys. Tamarindo. Dai, daragi mo, dai. Ah, saraban to ha. Ga, daragi mo. Halang imo ha. Aw. Kaya namalit sila guys. So, ito yung nakamotor, namalit dito. Salamat. Salamat daham. Salamat kanda. Uy, salamat. Ay, thank you. Wala, daw ko truck na. Thank you so much. Salamat. Ibu be, salamat. Ay, salamat bibi. Naghanap po kadulaan bibi. Uy. Oh, daghan kay mga wow.
Yang books mana niya oh. Ay ka? Kit kay baby. Guys, grabe hang kabisi guys kay ang ipamutangan og tanom dari among sud. Bahala ko pa ni mahang man among bay. Salamat ti kadyo, kalat pa kadyo diha guys kay ko nakahuman pang hipos. Jadi ana nabutang na diha at hang rip dari guys diha. Salamat ti kadyo ni Ma'am B. Temporary pa ni siya nahang tabon kay ni abog. Mo palit ra ko kuhon og tabon dana. Diha pong gitemporaryhan og butang og mga buwak dari diha. Gibutahan nagbuwak guys. Salamat kadyo ni Ma'am B. Salamat jud kadyo diha. Gibutangan pa na dari dapit diha. Jagahang mga butangan nagsinina kay ipangbutang ra man ingani na. Kani sanina ni papaidi. Ibutang ra po ni dani na abog ra ba kadyo. Kani sa arang kaarte na sa guys, ang mga sanina ang mga kuan diyan na i-plastic. Kami na kanang mga puti, yung mga bagoy diyan sa i-plastic. Hala Adidas lagi ni diyang i-plastic. Ay, ito din hinatag ni Shailab siguro na. Abay sa to. Salamat ka ado day. Ima na ijahang sinina guys. Kanang pinahapnig dyan na sinina ni Papaidi. Butang ko dyan nag-plastic. Nagila crystal food guys ko nang nakabutang rapod sa mga ingani. Mga ingani ramay among gibutangan kanang mga box. Kaya temporary ra pud na kay muto ra ba daring lugar ra kay kuan mo kusog kuan na agi buslutan maguna si jas gipalusutan sa kuan sa kusina kanang atep mo nang sang gubon diyan sa daring dapita gubon na si kay ugi kabit na to atong kulurop. Salamat sa kadto ni Ma'am B sa mga blessing nga ijang gi-share na mo. Grabe sobra-sobra na jud guys. Sobra-sobra na kadto gisang blessing guys nga gihatag ja. Manang kabisi na harong adlaw. Salamat kadto sa Ginoo bisi na adlaw ja. Kuan wasa ko magluto ron, uma pa ko magluto. So ning post naman ko sa mong kanang kuan guys kanang amuhang group chat nga ugma pa ko muluto. Arang kainit nas gawas sa pa kaadyo. Thank you for watching guys. Daghang salamat ni Ma'am B. Kay murag naana jud tay pinaka mahal nga kuan gamit na. Kuan pa jud na siya kanang Samsung pa jud na siya mo automatic ra ni siya mo dipos. Thank you for watching. Amping amputan tanan guys. See you my next video.